ni ay common kaayo nga madungog nato dinhi nga statement or linya sa atong ebanghelyo kaning giingon nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Nindot kayo no? Ganahan mo? So kini di ay mahigugma, di gyud mo silot kung dili muluwas. Kamong mga ginikanan ug ang inyong anak makasala, latoson o dili, kasab-an o dili. Mo na atong paningkamutan na maliwatas Ginoo na ay niingon ako, Father, ang Ginoo musilot baya? Ako nga naman, siya kana ding makarma ta. Makarma ba? Na ilang yung gabaan. Nakunya, silot din na sa Ginoo, nga karma man na. Nganong di man mo silot ang Ginoo? Nga naman, tungod kay ang naa niya gugma, pero doon na siya warning. Ang mutuo maluwas, ang dili mutuo gisilutan na. Muna ikuyaw kayo, dinhi des kalibutan, ang silot de dinhi mao ang atong dili pagtuo sa Ginoo. Silot na siya kung di ta mutuo. Nga naman, matod pa ni diri sa tong ebanghelyo, ang Ginoo mao ang kahayag. Ang pagsupak niya mao ang pagpuyo sa kangit-ngit. Asyunan kag naakas ngit-ngit, silot na nawe. Di ba? Kana ato inon mangit-ngit nga bilangguan. Sa una ngit-ngit man tong bilangguan kay ini kagabi wa may suga. Ngit-ngit kayo. Pero karon ang atong bilangguan social naman kayo na naman gani smart TV. Magkakita naman guys sila dito kung nga wali na ako dito sa bilangguan, lanog-lanog masad. Ato lang i-shout out ang atong mga binilanggo, no? Regards niyo diha, Happy Easter mga binilanggo. Nahingan ako, Father, i-shout out me. Pilion lang nako ang sektor pabilanggo o sa mo, ako mong i-shout out. Okay, 5 ko katuig diha sa bilangguan. Gahapon dito na sa prisuhan sa Liloan. Sus, nag-increase sila karon Sa una 330 rato ang babae ug lalaki, tipo na. Diha pa to'y pagsugod na ko diha 310. Karon hapit na mo sobra na 440 na. Kuan kusog ang ilarong hiring. Kusog ang hiring dito. So, basig kamo ganahan mo mga apply. Ana intaw nagbanday-banday na sang ilang mga kuan dito, ilang mga igdaanan. Nganong naabot man sila dito sa prisuhan? Tungod kay wa magsunod sa sugo sa Ginoo, ni supak ba? Ang Ginoo ba'y naghatod nila dito? Mo'y nagsilot? Dili oy. Sige intaw pangandoy pader, iampo intawon ming makalaya na mi dire. Naku nganong nanood man sad mo diha? Mao na di ay musilot ang Ginoo kay ngano man ang atong pagsalikway sa iyang sugo kana silot na kay wa nato sunda ang kahayag, ang kagawasan, gisunod nato ang iyang ang sala mao may kangit-ngit, ang sala mao may musilot nato, dili ang Ginoo. Mao ginitiman iha.
Diri gani sa atong kuan, diri sa atong unang pagbasa, misunod man ang mga apostoles. Nagsunod man gyud Ginoo. Gisilutan sila sa mga pangulong pari nga dunay sala. Unsa may ilang sala? Jealousy. Nasina pag-ayo ang mga pangulong pari. Pari ha? Pangulong pari. Usbon gini nako kay ang mga masinahon day kayo sa unang panahon ang mga pari. Ambot ka karon masinahon pa bang mga pari karon sa inyong paminaw masinahon dili? Kusga. Sige ron. Na ang kasina ilang gidakop ang mga apostoles gipriso gipagwardyahan. Ang silot sa kalibutan dili silot para sa Ginoo. Giadto lag anghel ngadto sa bilangguan, wa ablihi ang pultahan. Gipagawas ang mga apostoles, gipabalik ngadto sa templo, nagyaw-yaw na sa didto sa templo. Ngotong pagkabuntag ilan na untang kuhaon kay paatubango na sa mga labawng hukmanan. Sa kinsa pay paatubangon nga ang mga gwardiya tisar kayong gabantay, wa gyud mamilok kay di gyud pagawason nya sirado ang pultahan pagsuod wa na ditoy apostoles gikuha sa anghel. So ang silot sa kalibutan basta nagsunod tas Ginoo dili silot kung dili success. Ang sama ng success, ma-experience nato ang gahom sa Ginoo, ma-experience nato ang milagro sa Ginoo. Muna dinhi sa kalibutan og magsunod lang tas Ginoo, wa gyoy silot, way kasubo, way kahadlok, way kabalaka, wala ka nang hahanapin pa. Kamo, nagsunod gyud mo sa Ginoo o mosupak sad? Saman, nagsunod o mosupak? Pangutan-an na imong tupad. Ina gusto kang silutan? Ina gusto ka silutan? Sayon ra kayo, gusto kang silutan? Supak ka ang Ginoo. Ako, gusto kong silutan. Supako na kong Ginoo. Ako lang hilabta ng Madrid. Wala. Silot na na. Di ba? Kana bang unsay balaod sa Ginoo nga angay sundon sa estado sa imong kinabuhi karon ug di na nimo puy-an, silot na na para nimo. Para gud anang bana mga bit. Ang silot sa banang mga bit unsa man? Gubot hasol ang iyang kasing-kasing. Kay kahibaw man gid siya na kun mahibaw-an sa siyang asawa, gubot man gyud. Wa bayay taong gusto gubot. Wa oy. Kamo gusto dai mo sa inyong balay nga magkagubot? Di oy, bisag ka nang nangabit, bisag ka nang nanuyop, tan-awa na mga manuyopay. Awa, hibaw man gyud sila masakpan ko ani tiklo gyud ko. Mo na mura sila paranoid, magsige na sila paniid. Wa ka tabibaw ani, wa ka tabibaw ani. Ana, way ko diha, way acid diha. Wa ay, kani safety kay ni. Ana, inigbuto. Uy, naaman di ay. Silot na. Mao na ang silot. Kana ding mamakak. Sige. Pamakak. Di ba ang sunod mahitabo nimo, managana na kang makigistorya og mo atubang sa tao nga imong gibakakan. Kana mga anak, magsigpamakak, tanawa. Adto na magsigig ana sa cellphone, magbutang pa na diri og kanang sa ingon ana, kanang headphone. Para dili gid sila makabati. Kay kahibaw man silang namakak sila. Na. Kuyaw kay nastanan kanang bakakon gisilutan na. Kana ding mga manag-uyab nawa mo puyo sa ilang kinabuhi isip manag-uyab, muragid sila minyo, magsigig yung premarital sex. Tanawa inig uli, luya kay nag mga naong. Nga naman, gisilutan na. Na nagluspad na. Di ba? Labi na gyud, inig resulta.
inig resulta ba? High school pa ka, college pa, wa na, gasuka-suka na, asti lang, siluta yun. Unya, inig kahibaw sa ginikanan, ang ginikanan, mura sa gisilutan, maapil man. Maapil ang ginikanan, malusno ang ilang paglaom. Ngano man taon day, ngano man. Unya ra ba, di yapon patoo, inig panganak, i-deliver yapon nga tos ginikanan, gisakitan na sa pagkamabdos, mao pagipaatiman non sa anak kay wa man sa tao'y trabaho ang inahan, gibiyaan ra basas ni tukhang niya. Mao man style karon. Purting sinilutay. Unya, wa may ikapakaon sa anak. Kay pobre man sa taon kaayo, muari dayos pare. Kay mo adto sa kas barangay, mingaw sang barangay official adto ang pare. Daghan kay itong kolekta atong Domingo. Adto adito. Nagtuo sa tingalig porting daghan ng sobra nga sige pa mangitag pamaligyag slot dire. Galisod na santa. Gamay pa mangikita galin. O na mo komedya na lang ko igari dire, labi naman nagkugos og bata, kanang pakiton kita nga kugos og bata nga imat kay gnaw, pader para in taon gatas. Ara bang maluoy ko ba kani, mao na ni ang silot na apil in taon ang bata og silot tungod sa sala. Ang sala gyud. Mao na matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa tubag na to. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Kinsa maning kabos mga igsoon, nagiingnan sad sa Ginoo, bulahan kamong mga kabos. Mao ni sila ang mga tao nga dili maghimog desisyon para sa ilang kaugalingon, mag-agadra kung unsay isulti sa ilang amo or sa ilang pangulo. Mag-agadra ba? Way giangkon nga ako ni kay kabos man, nothingness. Way giangkon. Unya kun doon na sila'y madawat, kamao silang muamping kay hinatag ra ba ni. Di ba? Kusog na ka ng mga kabos. Uy, hinatag ra ba ng kuan? Hinatag ra ba ng father? Ma ato ning dagkutan ang kadila, ayaw na dagkuting kadila kay hinatag ra ba na atong monsenyor. Nagibinditahan na ayaw nagdagkuti. Magtuon ta kumawa na may suga, ako lang ning dagkutan. Ayaw kay gibinditahan na ni father. Kamao gyud mo angkon. Mura mag-ibalyog maayo ba basta kabos, pero dili kabos na butang ra nas daplin, isod pa nas basurahan usahay, ilisan din atong ilang mga kandila nga nindot kay tanan katong mga scented kayo ba ana. Pero og kabos ka, kamao gyud kang muingon, ampingan ko ni kay dili ni ako. Mao na kanang kusog kayong musupak sa Ginoo, gisilutan na. Ang kusog mosunod sa Ginoo, dinis kalibutan, way silot. For God so loved the world. Ang nahigugma, dili mo silot. Pero musupak na ka sa iyang gugma, mauna na'y silot. So kinsa man day mo silot nato? Di man mo silot ang Ginoo. Kinsa man day mo silot nato? Di oy, wa gid hisgot diri nga ang yawa mo silot. Kita maoy mo silot. Kita rasad maoy gasilot-silot sa tong kaugalingon. Matag higayon nga di ta mosunod sa Ginoo, kita maoy naghatag og silot sa atong kinabuhi. Di ako electric fan diri. Duolon to nako ron dito akong pagmon. Ang sa may hitabo, agas gini akong singot. Niya kisa may nagpaong ato, ako. O di agas akong singot. O ako palang untang gipaandar, sige man gini o manay hunong o masanay reklamo diha. Amawa sa dakong singot, di ba? O kana ingon mo ron, ayaw na sige patuyok ng electric pan di babaw pa din. Kapoy kay tanan si tanaw na electric pan. Atong pagmon, kamuntanan, anak gyud mo prasuna. Wala pa nang naa diha. Nindot kay mo tanahon dire. Sauna ba? Dungan gyud. Anak gyud. Tanawa karon di ba? Nagyapoy na may pagisilutan siguro na sila pero hindi na kayo grabe noon. Hindi na kayo grabe ang silot, no? At least ba?
Sigit ang pamuhi ang mga baboy niya, ang hugaw sa baboy adto padong sa sapa. Purti pag yung bahuas hangin sa palibot sa mga silingan, ang sapa di na sa kakaduol kay purting hugawa, di na kakapanglaba, di na ganita kahimog mga lakaw-lakaw ng sapa para manghugas atong tiil. Kay sa una kami lapok ang tiil, ngitag sapa-sapa kay manghugas. Karon manghugas ka dito, kagod ray dangatan ni. Niya kinsa may gasilot na to ani. Ang Ginoo mo'y gaguba sa sapa. Ang Ginoo mo'y gahatag og pollution aning atong hangin nga magsakit atong ilong sighanggap anang baho. 24/7 kita mo'y gasilot ngano man kwarta ang atong giapas, dili grasya. Kwarta. Ang gugma sa kwarta matud pa ni San Pablo maoy tuburan sa tanang yawa. Na siya. Suko mo muna ako sa hunong lang tani. Sige na, nindog na ta.